Og Happy Mother's Day sa tanang mga inahan. Atong palakpakan ng atong mga inahan. Atong giila ang gugma ug pagsakripisyo sa usa ka inahan ngadto sa iyang mga anak. Ug dili lalim ang sakripisyo nga gibuhat sa atong mga inahan. Una, dina sa pagbuntis niya kanato, primero mga bulan, ikaduhang bulan, mubati na sa discomfort. Kanang giingon nangala bitaw. Maingon siya nga mukaon og mangga. Unya ang bana kapuliki in tawag kuha og mangga. Unyag na gani sa tubangan, dili mukaon. Kanang dili kasabot. Nya kun na may gustong kaunon, isuka. Dili na siya lalim nga wation sa usa ka inahan. Ulabaw sa tanan, inig panganak niya ang iyang kinabuhi, iyang gihatag. 50-50 ang matag inahan nga mga anak. Di na ganin sila kasabot asa dapita ang sakit. Pero tungod sa ilang paghigugma sa ilang anak, ilang giagwanta ang sakit sa ilang pagpanganak. Inig kadungog nila sa hilak sa bata, mawala ang tanang sakit. Ang kalipay mao'y mubanos nga na siyang kasing-kasing tungod sa dakong paghigugma o pagsakripisyo. Munang abulahan kay kita ang ipanganak, munang ang atong pasidunggan ang atong mga inahan. Ato silang palakpakan pag-usab. Mga igsuon, ang ang pulong karon atong nadungog din sa itong mga pagbasa na puno sa paghigugma. Gikan sa unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, o diha sa itong ebanghelyo. Si Kristo nag-ingon, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Unya ingon siya, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagpabilin sa paghigugma sa akong amahan. Unsang klase ang paghigugma nga ipasabot ni Kristo alang kanatong tanan. Kung ako inyong pangutanon, tutuki ang krus. Si Kristo nagbitay. Muna siya ang kinatibukan sa iyang pagpadayag sa iyang paghigugma. Sato pa mga igsuon, ang gugma mao kanang maantigo nga musakripisyo. Love is the ability to sacrifice. Kung mayong ka nga mahigugma, kung walay sakripisyo, dili na matuod nga gugma. Kaya ang paghigugma, andam magsakripisyo tungod alang sa hinigugma, kung tutukan nato si Kristo. Iyang gihatag ang iyang kaugalingon, diya sa iyang pagsakripisyo, diya sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus, aron alang kanatong tanan nga iyang gigugma, aron nga kita iyang maluwas gikan sa kamatayong dayon ug mapasaylo ang atong mga sala. Andam siyang halad sa iyang kaugalingon, gani ingon siya, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa katawo ngadto sa iyang mahigala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Gibuhat kini ni Kristo. Gibuhat kini sa atong mga ginikanan, ilabi na sa atong inahan. Pagpakamatay sa ilang kagalingon, tumudog alang sa ilang anak. So dili kay sa layo, no? Kanang giingon ni Kristong paghigugmaay kamo. Ingon ako nahigugma kaninyo. Nabuot natong sabton nga ang paghigugma ni Kristo kanato napuno ni anang paghatag sa kagalingon, pagsakripisyo. Wala na sapayan nga mag-anto siya, magsakripisyo, tungod alang lamang sa atong kaluwasan. Ang maginikanan usab, labi ng inahan, di niya igsapayan ka ng sakripisyo. Doon ay mahigayon nga di na gustong kaunon sa atong ginikanan, pero dili na lang nila paliton, kay ipalabing adto sa ilang mga anak.
Ingon ana ang tinuod nga paghigugma. Ikaduha, unsang matang paghigugma, ingon ni Kristo, paghigugma ay kamo, ingon ako nahigugma kaninyo. Kung mahigugma kamo kanako, magpabilin kamo kanako ug tumano ninyo ang akong mga sugo. Ang Kristiyanos nga paghigugma malukpanon, walay pagpili, all embracing. Christian love is all embracing. Si Kristo nahigugma sa tanan, walay pagpili. Gigugma niya ang gigutom, gigugma niya ang mga kaaway, ang mga giuhaw, mga masakiton, mga binilanggo, ang tanan. Wala siya gipili. Ug tungod sa mga paghigugma, una niyang nalitok din sa cross, maong pagpasaylo sa iyong mga kaaway. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kung mahigugma kamo kanako, ingon ni Kristo, tumano ninyo ang akong mga sugo. Igugmaa ang inyong kaaway. Kini ang kanunay nga hakit kanatong tanan. Challenge kanatong tanan. Kung ang paglantaw sa paghigugma nga iyan ni Kristo, malukpanon kanang paghigugma nga walay pagpili, pero sa atong kasinatian, ginabutang nato og linya, limit ang atong paghigugma. Gani ay gitawag og racial lines. Kung di nako kadugo, di nako higugmaon, di nako tagdon. Napoy gitawag nga religious line. Di nako isa kapariha nga Katoliko, di nako isa tagdon. O personality lines. Kana mga tao nga mga sungit, mga suplado, suplada, strikto, tendency nato, di nato tagdon, di nato higugmaon. Gani sigurong uban iampo pa nga amta, mamatay na lang kay strikto, no? Peringon si Kristo, ang paghigugma, higugmaon ang tanan. Gipadayag na sa una natong pagbasa. Nga tihang kunsad ang Espiritu Santo, wala lamang kunsad ngadto sa mga Hudiyo, apil ngadto sa mga dili Hudiyo. Giklaro ni Pedro nga ang gugma sa Dios dili lamang alang kanila nga mga Hudiyo, kundi usab alang sa mga dili Hudiyo nga namati sa iyang pulong, nga nagtuo kaniya. Gani ingon si Kristo atong miaging mga Domingo, atong Good Shepherd Sunday, ingon siya nga doon pay panon walang sakop ni ining turil, dalahon sabnako sila. Sa ato pa ang tanan nga iyang gihigugma. Munahagit kanato mga igsuon, kay lagi natay tendency nga magpili sa atong higugmaon. Atong tagdo nagigugmaon katong makabalos nato, katong antigo usab nga higugma nato, o katong dili kaayo maayog kinaiya atong talikdan. Muna siya kanunay, hagit kanunay ang pagpuyo niya ng paghigugma, pagpuyo ni anang sugo ni Kristo kanato. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Katapusan ikatulong nga matang sa paghigugma. Ang matuod nga paghigugma, andam siya kanunay nga mag-alagad, magserbisyo. Walay oras, walay panahon nga pilion. Kung kinahanglan nga siya mag-alagad o magserbisyo, diha iyang ihatag ang iyang kaugalingon. Si Kristo, kutob sa adto kaniya, mga masakiton, mga nagkinahanglan, iyang gi-accommodate. Doon ay mahigayon nga didan siya, pero siya ayaw. Panihaan ako sila. Di ba na mahigayon, mga bata, dili paduulon sa iya, ha? Yung sa ayaw. Ayaw din yung mga bata, panihaan ako. Andam mag-alagad.
Kini usab makita nato sa atong mga inahan, at least akong kasinatian. Kay basi karon nga mga inahan di na kaayo ni makita. Di ba sa kaniadto ang inahan mumatagyog alas 12, alas 10 sa gabi kaadlawon, kay mahilak ang bata kay nangihi, kay lampin man ang gamit kaniadto. Karon diaper naman, pwede na di mahilak ang bata kay naaman diaper di mailis. Pero kaniadto sakripisyo, inighilak sa bata, timbakuwas dahil inahan, alagad ngadto sa bata. Pero karon siguro nga panahon na kay nanay katabang, muna wonder usahay, murag layo ang mga bata sa inahan karon nga mga generation. Ambot lang, no? Kung tama ba na akong observation, kung personal na ako nga kasinatian, no? Kana bitang layo na. Ngano man, nagdako man nga yaya. Gani, kadungog ko nga, mas maduol pa ang bata sa yaya kaysa mama. Pero kani adto, kanunay ang bata na sa dughan sa inahan. Pasusuhon. Karon gatasan na. Ang sululayo, di kayo. Pero unsa ang values dinha? Kanunay nga ang maong pagigugma, gikongkrito dinha sa kanunay nga pag-alagad, pagserbisyo. Diya palang daan, no? Makaingon ko nga hero yun ang atong mga inahan sa atong kinabuhi ba? Kay kung balik lang taon lang nato ng ilang sakripisyo pag-atiman nato, di yun lalim. Matag kadlawon lami kay katulog pero makamata tungod kay naghilak ang bata kay nalibang o nangihi. Andam sa pag-alagad. Muna nga ingon si Kristo, wag higugmaay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ana ba kanato kanunay ang kasing-kasing nga matinud-anon dinha sa pag-alagad sa usag-usa. Nga bisag unsang orasa kung kinahanglan ato ang pagserbisyo, andam kitang muhatag sa atong kaugalingon. Kung nahigugma kita sa Ginoo, nahigugma kita sa atong isig katawo, andam kita nga magsakripisyo tungod og alam sa atong gihigugma nga mao ang katawhan sa Dios. Andam kita nga maghigugma sa atong isig katawo o atong ipadayag ang atong pagigugma ato sa atong isig katawo, matag tawo nga atong mahinagbo, atong higugmaon. Lain man na isag sikta, lain man na isag tinuuhan, atong tan-aw, kanunay anaa ang presensya sa Dios sa matag usa. Mao nga ako siyang higugmaon, ako siyang tagdon, ako siyang alagaran, ako siyang serbisyuhan tungod kay kini ang makapahimuot sa Ginoo. Pag higugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. O gidasunan pa ni Jesus sa pag-ingon, ako ang nagpili kaninyo, dili kamo ang nagpili kanako. Namunga, aron mamunga kamong daghan, bunga nga mulungtad. Maingon ni Pedro diya sa unang pagbasa, ang unang nahigugma kanato ang Ginoo. Ug ang iyang pagpadayag sa nakong paghigugma nga iyang gihatag si Kristo alang kanatong tanan. Mao mga igsuon sa makausapan, mapasalamaton kita ug hagiton nato atong kaugalingon. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Gipili ko kamo aron kamo mamunga og daghan, bunga nga mulungtad, hinaot paunta.